We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Lord, we pray for the lonely ones and the hurting ones, the ones who don't know.
Magamputa, among Ginoong Amahan na sa taasan sa kalangitan, o Diyos, niinintak na among gidapit ang imuhang balaang espiritu o ang imuhang balaang presensya nga ikaw magauban ka na mo niinintak na among idapit diha kanimo ang kapasayloan sa mga kalapasan labi na sa pulong, sa buhat o sa hunauna, o Diyos. Among ibalik ka kanimo. Huwag mo usabi pasalamatan ang imong kamaayong ani ka na mo sa imong hanggiya proteksyon nga sa kanunay ikaw nagauban ka na mo. Huwag niinintak na amo sa dapiton ang imong balaang espiritu nga may magauban niining mensahe sa pulong nga pagadalaon ni Pastor Edgar Musones. Panalangin siya sa mga mensahe nga magagula sa iyang baba. Huwag amo ang makinabuhian, amo ang mapatak sa mong kasing-kasing kugunahuna. Nga sa kanunay, nga samtang kami nagalihok niining kalibutana. O Diyos, wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Among ibalik diha ang kapasayloan sa mga sala. Sa ngalan, o gahom, ni Ginoong Jesus, nga mong personal manluluwas. Amen. To him when I feel the touch in love.
Mayong buntag sa tanan, ug malipayon nga adlaw igpapahulay sa tanan nga mga kaigsuonan. Kung asa ka mo karon, ang Diyos dalaygon kaayo tungod sa kahigayunan nga iyang gihatag nga ni uban kanato. Nga nakahimo kita sa pagsimba ug pagdayeg kaniya niining adlaw igpapahulay. Akong ginapaabot pod ang ako ang pag-greet og happy Sabbath sa mga kadagkuan dinhi sa Northern Davao Mission sa ato ang presidente Elder Seth Swan, og sa ato ang Executive Secretary Pastor Jasper La Panuncio, og sa atong Treasurer Sir Lloyd Chinido, og sa tanan nga mga directors, og labaw sa tanan sa ato ang kinakusgan nga Station Manager Pastor Im Vladimir Undalok. Mayong buntag og happy Sabbath kaninyong tanan. Ang atong promosyon mga kaigsoonan ning takna sa kabuntagon is nagauluhan kini The Words That Shape Your Destiny. Bago kita magasugod, ako kamong hangyoon atong iduko ang atong mga ulo alang sa pagampo. Dalang panan ug mahigugmaon nga Dios tagiyas tanang mabutang ug sa among kinabuhi. Among gipaabot ang among kalipay ug pagpasalamat nga na kanimo tungod sa imong gugma ug sa imong kaayo sa matag usa kanamo. Salamat o Dios sa paghatag nimo niining adlaw igpapahulay nga makahimo kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Naghangyo kami karon nga samtang kami mag-aabli sa among mga Biblia, ikaw maghatag og pagiya pinaagi sa gahom sa balaan ng Espiritu aron nga among matun-an ning taknaa dili mahimong kawang kundili amo kini nga kinabuyan samtang nagapadayon sa pagpangalagad kana kanimo. Salamat nga dili mo kami pasagdan. Amo kining itugyan sa ngalan og sa gahom ni Ginoong Hesus nga among manduluwas. Amen. The words that shape your destiny. May ni among us mga kahigalaan og makigsunan. When we listen and follow the words which govern by principles and rules given by some people, it is proven that it can change our lives, mga higala o mga kaigsunan. Just imagine sa imo nga kinabuhi karon, kung ikaw sa imo nga pagtungha, ikaw nagsunod sa mga pagtulunan, nga gitudlo kanimo, mga higala o mga kaigsunan, mao ka na ikaw karon tungod sa imong pagtuman niini. Ang ato ang text ning taknaa makigsunan sa atong promotion is makita sa libro sang Psalms chapter 19 and verse 11. Nagkanayon ang balaang kasulatan, "By them your servant is warned, and keeping them there is a great reward." Mga higala og makigsunan, matingala kita sa atong mga kinabuhi, nga di ay ang pulong sa Ginoo, hatagan di ay kita warning o kundiha nga kita mga kaigsunan, magahupot ni ini, nga na sa atong mga kinabuhi, adunay ganti nga ihatag kanimo sa Dios, mga higala o mga kaigsunan. Pero tanawon nato mga kaigsunan, ang pulong sang Dios
ngagamanan makigsunan, always open and available ngadto sa matag-usa kanato. Pero kadaghanan makigsunan walay kahigayunan sa pagbasa niini tungod kay sometimes atong kinabuhi atoa lamang ginabutang sa kilid ang basahon sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Maybe ikaw karon diha sa imong panimalay or diha sa imong iglesia aduna ikaw ginabitbit nga Bible. Pero ang pangutana niini makigsunan, how open you read your Bible, no? What message you've learned from it? Did you experience change, makigsunan, diha sa imong kinabuhi? Maunang tulo ka pangutana mga kahigalaan nga gusto nato tagaan ug pagtagad ning mga taknaa pinaagi sa atoa nga pagtuon sa balaang kasulatan diha sa libro sang Salmo. The words that shape your destiny. Word to consider makigsunan ning taknaa. Nagingon ang balaang kasulatan diha sa Deuteronomy chapter 6 and verse 4. Nagkanayon siya dira, "Hear, O Israel." Ang pulong nga hear makigsunan is comes from the Hebrew word shema or shama, which means to hear intelligently, which also imply application makigsunan. Kung maminaw di ay kita sa pulong sa Ginoo, nganong gitats na ko ni siya tungod kay sa atong mga pagpaminaw sa pulong sang Dios, mga kahigalaan ug makigsunan, sometimes naminaw kita pero wala nato gibutangan ug application kini, which is maglead kanato nga mahimong in vain or walay kabuluhan ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. That's why ning taknaa gusto nako iuna pag-abli makigsunan nga kung kita magatuon og magapaminaw sa pulong sang Dios, maminaw kita inubanan sa kaalam kanang inubanan sa application para dili mahimungkawang mga higala og makigsunan ang atong pagtuon or ang atong promosyon nga gusto nato i-share sa atong mga kahigalaan og makigsunan niining mga orasa. Kung imong tan-awon ang libro sang Psalms, it is a collection of prayer, poems, and hymns which focuses, makigsunan, to the worshipper's thought on God in praising and adoration. It was written, makigsunan, ang Book of Psalms during the time nga ang mga Hebrew o mga katawhan sang Dios nga Hebrewanon were being captive by Babylonian in the year 586 to 538 BC. Man is in trouble, yet God's give relief, makigsunan. The people during this time prayed unto God. They cry pleading for help and rescue from the hardship, makigsunan, because of the captivity that comes to them. Tungod pod kini, mga kahigalaan o makigsunan, sa ilang pagkamasupilon, pagdisiplina kini sa Ginoo, nga na sa iyang mga katawhan, aron mahimo nga matadlong sila. Pero atong makita ang mga higala o makigsunan, nga niining panahuna, bisan tuod nga ang katawhan sang Dios is naa sa captivity. Pero ang tinuod makigsunan nga nagaalagad sa Ginoo, luyo ni ining tanan, adunay kalipay o adunay kalmado nga kasing-kasing diha sa iyang kaugalingon. Gani si David, kung imong tanawon makigsunan, ang Psalms chapter 19, nagahisgot ni siya makigsunan sa pag-awit nga sa Ginoo. How comes nga sa kinabuhi sa tao mga higala o makigsunan nga naa sa captivity, makahimo pas pag kanta-kanta sa pag-smile-smile or sa pagdayig nga naa sa Dios. Kay nga naman, makigsunan, atong matukian ning taknaa kung unsa ang gitudlo sa Ginoo diha sa balaang kasulatan. Adunay tulo ka punto nga gusto nako i-share niini nga pagtuon sa atong promosyon. Una, makigsunan, diha sa Kapitulo 19, versikulo 7. Nagkanayon ang balaang kasulatan, "The law of the Lord is perfect,
converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Unsa kuno? Ang kasuguan ni Jehovah hingpit nga nagabag-o sa kalag. Og ang pagpamatuod ni Jehovah matinumanon nga nagahimo nga maalam sa mga walay pagtagad. Unsa man di ay makigsunan, kining pulong nga law or kasuguan nga gisgutan dinhi makigsunan sa libro sang Psalms kapitulo 19. According kang James MacDonald, God wrote the book page 66 at makita dinhi makigsunan, the word law or law means Torah, the law of life, rule for living. When God's word spoken as law is the norm or standard by which every action is measured. Muna siya ang nakita nato nga kamatuoran nga gisulti sa usa ka manunulat mga higala o makigsunan. The law of the Lord, meaning the Bible is the law of the Lord. So atong makita di ay ngano nag-ingon si David nga ang kasuguan ni Jehovah hingpit og nagabag-os kalag. Niya mga kahigalaan og makigsunan. Kung imo di ay susihon ang balaang kasulatan diha sa imong kinabuhi, sa matag adlaw makigsunan, kini maghatag og kabag-uhan nga na kanimo. That's why ayaw kalimti una sa tanan ng taknaa mga kahigalaan, ang pulong sang Diyos nga nagakanayon siya. The law of the Lord is pure or perfect, converting the soul, makaigsunan. Only kung ikaw makaigsunan magatuon sa pulong sa Ginoo, then you will be changed, makaigsunan. You will be converted and you will be wise, makaigsunan, according sa balaang kasulatan. According kang Ellen G. White, sa Education chapter 17 and 123, akong gidugtong ni siya makigsunan, the Holy Scripture are the perfect standard of truth. He provides His Word as a means of mental and spiritual development. Then atong makita makigsunan, in connection sa gisulti ganiha ni James MacDonald, nga atong makita nga kung tun-an di ay nato ang balaang kasulatan, kita di ay mabag-o diha sa atong kinabuhi. That's why atong hinumduman makigsunan, nga kinahanglan kita nga makatawan sa Diyos magatuon niini. Ikaduhang punto nga atong hinumduman makigsunan ning takna. Psalms chapter 19 verse 8 and 9. Unsa giingon niya? The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, enlightening the eye. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true and righteous all together. Atong makita mga kahigalaan o makigsunan nga ang mga sugo or kining ginatawag nato nga ordinansa, statutes of the Lord, makahatag og kalipay. When you embrace the word of God sa imong kinabuhi, inubanan sa gugma makaigsunan, then you will be a happy person, no? Nagingon si Ellen G. White, when you put your God as first and the last and your best makaigsunan, you will be a happy person. Ikaw ang pinakamalipayon nga tawo dinhi ibabaw sa kalibutan. That's why atong hinumduman makaigsunan nga kini di ay ang pulong sa Ginoo. Matingala kita nga sa diha nga makaagi kita sa mga kasakit mga kahigalaan. Kung imo makita ang saad sa Ginoo, then ikaw mahimo nga magmalipayon. Makaangkon ka sa kalipay diha sa imo nga kasing-kasing. Og makahatag kini sa pag-open sa mga bag-o nga oportunidad makigsunan diha sa imong kinabuhi. That's why atong hinumduman makigsunan ang giingon sa Psalms chapter 19 verse 8 and 9.
nga kung ikaw di ay magtuon sa pulong sa Diyos, ikaw mahimo nga magmalipayon diha sa imong kinabuhi. Ikatulo, makigsunan nga punto nga gusto nato i-share ni mataknaa sa atoa nga makigsunan. Makita sa Psalms chapter 19 and verse 10. Unsa giingon niya? More to be desired are they than gold, yea than much fine gold. Sweeter also than honey and the honeycomb. Ato makita makigsunan. Kini labing tinguhaon kaysa sa bulawan. Mga kaigsunan, kung mag-ingon kita nga tinguhaon, you have to take a step, makigsunan, sa pagtuon ni ini. Tinguhaa, mga kaigsunan, diha sa imong kinabuhi, ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, nag-ingon ang balaang kasulatan, much better kini siya kaysa sa mga hamili ng mga bulawan dinhi ibabaw sa kalibutan. Mas tamis po din siya, mga kahigalaan, kaysa sa dugos. Igsuon ko diha sa kang Kristo. Ikaw, nakakita sa mensahe sa Diyos ni mga takna. Atong hinumduman, nga tagaan di ay natog pagtagad ang pulong sa Ginoo. Aduna ko'y namit nga isa katawo. Dito sa North Cotabato, makigsunan. Grabe gini ang paghambog sa kuwa. Nga gitun-an gid niya makigsunan ang iyang Biblia. Gani, nagpalapit ko sa ilang balay kay gusto ko makigworship niya kay dili man pud siya Seventh-day Adventist. Then, nagtuon mi makigsunan. Pag-abot na mo sa iyang panimalay, akong nakita makigsunan nga gitunol niya ang Biblia niya nga naikanako, nga grabing yabok, grabing abog makigsunan. So, ing ana, wala kaayo gitagaan ug pagtagad. Gani kita nga mga kahigalaan og makigsunan nga naminaw karon. Tagaan nato og pagtagad ang pulong sa Ginoo, which is nagaingon siya, it is better than gold and sweeter also than honey. Mao na siya ang pulong sa Ginoo. Kung imo makita si David ni nang panahuna nga ang makatawhan sang Dios naa sa captivity. Atong makita makigsunan nga siya sa iyang kinabuhi na himo siyang malipayon. Kalma siya tungod kay nagasunod o nagatuon siya sa pulong sa Ginoo. Kumusta man kita, mga kahigalaan o mga kaigsunan? Ato bang nakita diha sa atong mga kaugalingon ang kaimportante sa pulong sa Ginoo? Ato bang nakita nga kulang kita sa pagtuon niini? Nagaingon ang Psalms 19 verse 11. Nagaingon siya mga kiksunan, by them your servant is warned and keeping them there is a great reward. That's why ning taknaa sa ka buntago ni ining adlaw igpapahulay. Atong hinumduman ang mensahe sa Ginoo nganhi kanato. Ato ni siyang basahon o atong i-apply ang mga prinsipyo nga gitudlo di asbalaang kasulatan. O atong ma-experyensyahan mga kaigsunan ang pagbag-o nga wala pa nato masulayan sukad. It is God's word that shape man's destiny. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan. Kita giluas niya di
kan sa kamatayon, ug siya ang angay nga pasalamatan. Uging pito ng pag-alagat kaniya, kayang dalan sa kaluwasan, masigpit nga agianan, sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Ayaw kawilihi ang kahilaya, kiniwala gayuy kapuslanahan. Ang anaas sa kalibutan, mga hanaw lamang, o kinidili ang aing paring kamutan. Biyai ang tanan sa kalibutan, uging pito ng pag-alagat kaniya, kayang dalan sa kaluwasan, masigpit nga agianan, sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Asa man ni iniimong piliun, kaluwasan ba o sa kamatayon? Kung kaluwasan piliun, paingon sa gingharian, kung ang kamatayon padulong sa kalaglagan. Biyai ang tanan sa kalibutan, uging pito ng pag-alagat kaniya, kayang dalan sa kaluwasan, masipit nga agianan, sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Biyai ang tanan sa kalibutan, uging pito ng pag-alagat kaniya, kayang dalan sa kaluwasan, masipit nga agian, sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Kayang dalan sa kaluwasan, masigpit nga agianan, sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Mayong buntag sa tanan ug malipayon nga adlaw ang igpapahulay. Nalipay ta nga ang Dios naghatag na usab ug ikaduhang higayon nga makahimo kita sa pakiguban kaninyo sa pagtuon sa mga pagtulunan di asbalaang kasulatan, especially sa ato ang eleksyon niining adlaw ang igpapahulay. Bago kita magapadayon sa pagtuon niini, ako nagahangyo kaninyo nga atong iduko ang atong mga ulo, magampo kita. Dalang panan ug mahigugmaon nga Dios, tagiyas na ng mga butang. Kami nagapadlo sa trono sa grasya, nagahangyo kana kanimo nga ikaw magmaluluyon una ug labaw sa tanan, nga ikaw magpasaylo sa among mga kasaypanan. Himuwa kaming takos sa pag-angkon sa pinasahi nga panalangin, gumikan sa pagtulunan nga among pagatunan karon. Salamat nga ikaw magauban ka nama mo kining itugyan sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Ang atong leksyon makigsunan ning simanaha is nagahisgot about sa kang Jacob as isa ka mangingilog, or Jacob da
supplanter, no? Kung magisgot kita makigsuunan og supplanter, kini siya nagakahulugan nga siya nagasupersedes sa usa ka butang makigsuunan, especially by force or treachery. Sa uban nga pinulungan, ginatawag ni siya nga treason of betrayal of trust, no? Mauna siya makigsuunan or ginatawag niya nga tikas nga pamaagi. So, atong matun-an dinhi karon ang mga importanteng butang nga kuhaan na tugleksyon usab ingon nga kita mga katauhan nga gigiyahan sa Ginoo pinaagi sa mga eksperyensya sa mga tao diha sa balaang kasulatan, especially sa katumanan sa saad nga mao si Jacob. God clearly stated mga kahigalaan ug makigsunan diha sa libro sa Genesis kapitulo 17 versikulo 19 nga ang promised seed mo gawas siya diha sa hanay ni Isaac. Kini si Isaac mga higala ug makigsunan adunay duha ka anak from which would the promise be fulfilled. Kini siya ang iyang anak mao si Esau ug si Jacob. Kini si Esau, according sa Hebrews chapter 12 verse 16, gitawag ni siya nga profane or idolatrous, no? Sa atong makita diri makigsunan nga kini usab si Jacob was sensible to God's voice. However, kung imo makita makigsunan din sa pagtulunan nga atong matunan karon, si Jacob wala siya migamit og insakto nga method, or in other words, wala niya hulata ang fulfillment mga kaigsunan nga ang birthright muabot gayod kaniya, no? So ato makita mga kaigsunan at the end sa mga nga mga eksperyensya, wala gyud mga kaigsunan nahatagan og kining maayo mga kaigsunan nga ugma sa ato ang makita makigsunan sa atong leksyon. Kay nga naman, si Jacob makigsunan diha sa iyang kinabuhi, atong makita nga niani siya og mga consequences tungod sa iyang nabuhat. Sa atong lesson, adunay lima kaimportanteng butang nga matouch dire. Una dire makigsunan, kini ginatawag nato nga fault. Ang fault nga nahimo ni Jacob. Ikaduha, ang bridge nga gihimo sa Ginoo nga mayoy mo connect nganha sa tao nga nawala nganha kaniya. O ang ikatulo, mao ang mensahe nga gikan sa Dios. Ang ikaupat ni ani makigsunan, pagkahuman nga bidawat siya og mensahe sa Dios, nakaangkon siya og panalangin. O ang last makigsunan, adunay cooperation between two parties makigsunan, sa kang Jacob o sa Ginoo. Atong makita makigsunan sa aton nga leksyon nga kini si Jacob ug Esau natawo ni sila sa parihas nga adlaw mga kaigsunan. But their character were different. Nagkalailahi sila makigsunan. Si Esau, the older brother, was an active and skillful hunter according diha sa balaang kasulatan. While kini si Jacob, isa ka tawo nga kontento. Contento, mild. Kung sa uban pa nga translation, sa iyang word nga content, mild, blameless, and perfect. Mao na siya ang iyang kahulugan. He refer makigsunan to stay at home among the tents. Kung basahon nimo ang Genesis chapter 25 and verse 27. Esau only cared for today. Mao na siya makigsunan ang Records Bible. Gani, kung imong tan-awon mga higala ug makigsunan, diha sa Genesis kapitulo 25:32, nag-ingon si Esau, siling niya, and Esau said, "Look, I am about to die. So what is this birthright to me?" So ato makita ang makigsunan, nga kinindi ay si Jacob, ang iya nga kinaiya is nagakared siya sa iyang kaugalingon lamang para karong adlawa. Wala niya tanawa kung unsa ang umaabot. Gani ato makita ang makigsunan nga si Jacob lahi ang iyang pananaw makigsunan. He goes beyond. Kung ato makita
diha sa atong mga leksyon. Aduna isa ka experience dito dati sa Mountain View College, sa nag-eskwela pa mi sa Mountain View College diha sa atong tulungaan. Ang among professor nakamit siya one morning sa isa ka estudyante nga working student as a guard. One time gusto na gid siya nga muuli diha sa ilang panimalay. Pero atong makita ang makigsunan nga kining professor ang istorya kaniya. Ingon sa iya nga, "Dong, anong muuli man ka?" Lagi, "Pastor, kay naglisod ko diri, maayo man dito sa mua, kay bisag ginagmay, makakaon man mi. Bisag pobre mi, makakaon man mi. Pero diri nga nagworking ko, naglisod ko." Ingnan sa ni pastor, "Singya dong, unsa na lang ang imong kaugmaon kung muuli ka sa inyo ha?" Gitubag siya sa estudyante. "Lagi, pastor, unsa na lang akong kaugmaon? No? Unsa na lang akong kaugmaon kung di ko maugmaan?" So, ingana, makigsunan. So, kini si Isaw, ang iyang agihando, maulang ang pag-care sa iyang kaugalingon ni Anang Adlawa. No, pareha si isa estudyante ba? Nga, nagingon siya nga, "Unsaom ng kaugmaon kung di ka maugmaan?" So, ingana, no? Mga kaigsunan, Jacob went beyond it. Jacob longed for the birthright and its blessing. Jacob acquired the birthright. Tungod kay ang iyang igsuon, wala nagtagad ni ini. So unsay naitabo, makigsunan? Iya nga, gisold ang iyang birthright sa isa kayahong nga pagkaon. So ingana, mga higala og makigsunan. Kung imong tanawon, "When Isaac wanted to bless Esau," tungod kay kini paborito maginiya ni si Esau, iyan ang untang panalanginan. Apan ang iyang asawa o kini si Jacob, mga kaigsunan, is nakadungog. That's why, unsa may ilang gibuhat, naghimo silag pamaagi nga matransfer ang pagpanalangin ngadto sa kang Jacob. So, gilingla nila ang iyang bana sa asawa o kini si Jacob, iyang gilinla ang iyang amahan. So ing ana, makigsunan, atong makita ang biggest faults nga nahimo, makigsunan, ni Jacob tungod kay niini nga pagbakak or panikas, makigsunan, atong makita nga gigamit pa niya ang pangalan sa Ginoo just to have it. Mga kaigsunan, kining ginatawag nato nga pagpanikas or deceit, mga kaigsunan, is very dangerous ni siya, no? Kung imong tanawon, mao ni siya ang biggest mistake nga nahimo sa kinabuhi ni Jacob. He does this terrible deception even though iyang nahibaluan, makigsunan, nga kuhaon niya ang birthright o ang pagpanalangin for good. So mga kaigsunan, kung imong tanawon, no? Mag-desire kita sa mga butang, maangko nato, kay nakita nato nga kini maayo. Mga kaigsunan, kung kisa, matapakan nato ang katungod sa ubang mga tao. Therefore, pamalandungi, pag-ayo, ang biggest consequences or sin nga iya nabuhat, makigsunan, ni Jacob diha sa iyang kinabuhi. Kung imong tanawon ang Patriarchs of Prophets, diha sa chapter 16, page 178, si Ellen G. White, nagkanayon siya. "Jacob was filled with unspeakable desire for the privilege which it would confer. It was not the position of his father's wealth that he craved. The spiritual birthright was the object of his longing." So mauna siya ang iya nga ginahando, makigsunan, kung unsa ang mga benepisyo nga iyang makuha kon iyang maangkon ang kining ginatawag nato nga pagkamagulang og ang pagpanalangin sa iyahang amahan. Ato makita, makigsunan, to offer the sacrifice, to commune with God, as did righteous Abraham offer the sacrifice of atonement for his family, to be progenitor of the chosen people and the promised Messiah, and to inherit the immortal position embraced in the blessing of the covenant. Here, where the privilege and honor
that kindled his most ardent desire. Ato makita makigsunan nga kining maong mga butang nga iyang nakita makigsunan diha sa iyang kaugalingon. Atong makita nga mauni siya ang nag-abli makigsunan sa iyang kaugalingon sa pagtinguha sa pag-angkon ni ini. Unsa may nahitabo sa dira nga nakasayop si Jacob makigsunan. One moment. Ang Diyos nagpakita kaniya sa pananawon pinagis damgo. Ato makita ang makigsunan nga ang Diyos nag-reach kaniya. Tungod kay nakita na ito makigsunan nga once nga ang taong palayos Ginoo, ang Diyos maoy nagngitag pamaagi aron nga makabuot kita. Pero kita mga tao makigsunan, kuli kaayo nga kita maoy mahimog lakang paduol sa Diyos. Apan ato makita nga ang Ginoo dinhi makigsunan sa atong leksyon nga matun-an sa dira nga makasayop ikaw ang Diyos maghimo og tulay makigsunan nga mahimo nga ma-reach kita niya. After being tricked makigsunan by Jacob, Esau promised that he would kill him after their father died. Imo makita makigsunan diha sa Genesis kapitulo 27:41. Nga kini si Esau na nganti nga iyang patyon ang iyang igsoon nga mao si Jacob nga maoy ni agaw sa iyang pagkamagulang og sa panalangin sa iyang papa, no? Apan kini si Rebecca maayo kayog pandungog si Isaac makigsunan si Isaac iyang gi-encourage nga isend si Jacob ngadto sa layong dapit aron makakaplag siya og iyang asawa diha sa iyang mga relatives, no? So, niini nga journey makigsunan. Gipanalanginan si Jacob sa Ginoo. He introduced himself makigsunan through the bridge nga maoy naa sa taas makigsunan sa ladder. He reached to heaven, no? Jacob had tried to get the blessing himself. But only God can give it by grace. So, imo makita makigsunan. Nga dinhi makigsunan sa atong leksyon, gi-emphasize pag-ayo dinhi, no matter how hard you try makigsunan sa pag-angkon sa panalangin, kung imong kinaugalingon, makigsunan, dili nimo makabot. Only God can give it to you by grace. So, unsa hitabo dinhi makigsunan? Si Jacob, kini si Jacob reacted to God's blessing by promising two things. Unsa man siya? Ang paghimo og dapit alang sa balay sa Ginoo og sa pag-return sa mga ikapulo tanang butang, ikapulo nganha sa Diyos. So, atong makita ang makigsunan nga sa diha nga gi-reach sa Ginoo na bag-o yung kinabuhi. Aduna siya yung mga saad sa Diyos. Atong makita makigsunan nga nakig-uyon siya sa gusto sa Ginoo. Kung tanawo na ito makigsunan diha sa Patriarchs and Prophet. Chapter 17, page 183. But God did not forsake Jacob. His mercy was still extended to his erring distrustful servant. Grabe di ay ang gracias Ginoo. Mauni siya ang gracias Ginoo, no? The Lord compassionately revealed just what Jacob needed, a savior. He had sinned, but his heart was filled with gratitude as he saw revealed a way to which he could be restored to the favor of God. Ato makita makigsunan nga giklaro pag-ayo nga kining na tao nga nakasayop makigsunan nakita sa Dios nga nagkinahanglan siya og tabang sa manluluwas. That's why ato makita makigsunan nga ang tao nga nakakita niini nalipay pag-ayo nga siya mahimong ma-restore balik nganha sa Ginoo nga makagagahom sa tanan. Ang message sa Ginoo makigsunan is ni strike gayod sa kinabuhi ni Jacob. Unsa man ni siya nga mensahe?
Kung imong tanawon makigsunan, kini si Jacob nahigugma siya kang Rachel. Genesis chapter 29 and verse 18. He didn't have anything to give to Laban, as a dowry. So he suggested that he would work 7 years just to marry his daughter. Pagkanindot sa tao sa una, no? Alagad yun. Para lang kayo nga maangkon niya ang iyang hinigugma. However, niining panahuna makigsunan, gitikasan po siya sa iyang maabot nga ugangan. Si Laban makigsunan. Gitikasan siya by giving him Leah instead of Rachel. So kung ikaw siguro makigsunan, ing ana po ba? So ato makita diri sa atong leksyon nga kung unsa ang imong gibuhat, it is possible makigsunan nga mubalik po siya kanimo. Ginatawag ni siya nga law of talion or lex taliones, no? Ato makita makigsunan nga pinaagi ni ini na realize niya makigsunan kung unsa ang feeling sa tao nga gitikasan. So grabe ang minsay sa Ginoo nga na kaniya. Therefore makigsunan, kining law of talion nga na-record sa Exodus 21 verse 24, kining eye for an eye and tooth for a tooth. So ato makita ang makigsunan nga kung unsa imong gibuhat, mabalik po siya. No? In other words, adunay mga, sa mga Buddhist pa ni siya, ginatawag ni siya nga karma. So makigsunan, lisod di ay kung unsa ang atong sayop nga buhat, mabalik po di ay sa tua. Gani, maun siya ang gigamit sa Ginoo nga mensahe nga maoy mo tandog sa iyang kinabuhi aron nga mahimo siya nga mahiuli sa Ginoo. Mga kaigsunan, Jacob learned a lesson from God when the Lord saw that Leah was not loved, mga kaigsunan, he enabled her to conceive, but Rachel remained childless. Mauni siya ang sunod, mga kaigsunan. Tungod kay kini si Rachel, mga kaigsunan, is gitagaan siya og anak. Pero atong makita ang mga higala og makigsunan nga kini siya, mga kaigsunan, is nabago. Tungod kay atong makita nga siya, mga kahigalaan og makigsunan, is naka unsaman. Nagdugay ang pagpanalangin sa kang Jacob, makigsunan, sa dugayng panahon. At makita din he nga gitagaan siya og 11 ka mga anak, and later on mao ni siya si Benjamin ang matawo pagkahuman, no? Sa ilang pagminyo makigsunan ni Leah, ato makita nga nakaanak kini si Leah og 4 una. Pero nalambigit diri no ang tulo pagyod kalain, duha ka babae. Tungod kay ang gipakaslan niya is ang una ang magulang gihatag o ang ikaduha mao si Rachel. Kini si Rachel, tungod kay wala siya anak makigsunan, aduna siya sulugoon nga mao si Bilha. Kini si Bilha makigsunan, kay pag gusto man ni Rachel nga makaanak siya, therefore gihatag niya ang iyang sulugoon para makaangkon siya ganak. Nga maoy nanganak kang Dan o kang Naphtali. Mauna siya si Bilha. Og unya, kay nakita man ni Leah makigsunan ang gibuhat ni Rachel, then wala naman po siya ng anak. So ang iyang sulugoon nga mao si Selpa, mao po ang iyang gihatag dito sa iyang husband. Og nanganak po ni siya kang God o kang Asher. And later on, mga kaigsunan, ato makita nga kini si Leah is nanganak na po og duha, si Isaacar og si Sibulon. Pagkakita as Ginoo nga lonely ka is Rachel, kay wagi siya nakaanak, ginpamatian sa Dios ang iyang mga pag-ampo. Og unya, nanganak siya kang Joseph, og later on mao si Benjamin. Sa atong makita makigsunan, God bless Jacob during the following years. He had 11 sons, makigsunan. The name of his children reflect the feeling
of Leah and Rachel, despite of their dispute, makigsunan, God blessed them. No? Gipanalanginan sila sa Ginoo. Mao na siya ang panalangin sa Ginoo nga sa diha nga ikaw mo return ngadto kaniya. Atong makita ang mga higala ug makigsunan nga sa last nga portion sa aton nga leksyon. Nagingon makigsunan nga ang Diyos o kini si Jacob adunay ginatawag nato nga connection pagkakatapusan. Kaya nga naman, kini sila makigsunan na himo nga adunay cooperation sa matag usa. Niya makigsunan. Jacob was a blessing ngadto sa pamilya ni Laban. However, sa dira nga nagplano siya muhawa makigsunan, atong makita, he had to begin working for himself and his family. Kaya nga naman makigsunan. Atong makita din he, nga wala siya iyaha. Kaya nahimo lang siya nga badi-badi. No? So, Laban tried to trick his son-in-law again. But God didn't let him makigsunan. On the contrary, God used dreams to tell Jacob to use genetics, which he didn't know about, to obey Laban's trick makigsunan. So, ang Ginoo, sa dira nga dili siya gusto, bisag unsaon nimo makigsunan o paglinglang-lingla sa tao, kung dili gusto sa Diyos, then ato makita sa kinabuhi ni Laban o kang Jacob, nga wala gid kini siya madayon. O unsay ni tabo makigsunan. Jacob, sa iyang kinabuhi, wala siya ni argue or ni revolt makigsunan against kang Laban. Kung sabi iyang gibuhat, he tried to find his own solution. He waited on God. Then he left Laban's house for Canaan. Unsa man ni siya ang prayo niya? Only when God told him to do so. So ato makita makigsunan nga sa katapusan nga part kini si Jacob nga nahiuli diya sa bukton sa tiilan sa Ginoo. Ato makita makigsunan nga aduna na sila cooperation sa matag usa. Dili siya mulakaw unless God told him. Mao na siya makigsunan according sa Book of Genesis chapter 31 and verse 3, mga kaigsunan. Patriarchs and Prophet, kung imong tanawon makigsunan sa chapter 21, page 283. Men whom God favored and to whom He entrusted great responsibilities were sometimes overcome by temptation and committed sin. Tinuod makigsunan, bisan unsa pa kadako ikaw sa dugay na nimo nga pagpangalagad nga nas Ginoo. Gitagaan kadagko nga mga oportunita, mga responsibilidad sa sulod sa iglesia. Pero makigsunan, sometimes or many times sa atong kinabuhi, kita napildi sa tintasyon sa kinabuhi o nakasala ngadto kaniya. Even as we at the present day, makigsunan, strive, waver, and frequently fall into errors. Their lives, makigsunan, ang history, ang ilang mga kinabuhi, with all their faults and foolishness, are open before us, both for our encouragement and warning. So mauna siya ang mensahe sa Ginoo, nga ang ilang mga kaagi, makigsunan, maoy maghatag ka na to og insakto nga giya kung unsaon makigsunan sa pagkinabuhi og isip kini nga mga sugilanon maoy mahimo nga warning alang ka na to. Atong makita makigsunan alang sa pagtapos sa atong nga leksyon. God chose Jacob not because he deserved it but because of God's grace. Sa atong leksyon makigsunan, adunay tulo ka butang ni tatak sa kasing-kasing ni Jacob. Una diri makigsunan kung unsa ang grasya sa Ginoo. O ang ikaduha ang significance sa pagsalig kaniya pinaagis pagtuo. O ang ikatulo makigsunan to be dependent on him all the time. Mao na siya makigsunan ang mensahe sa Diyos. Kita, kung imong tanawon sa imong kaugalingon, we are worse makigsunan kaysa sa kang Jacob.
apan atong makita nga ang grasya sa Ginoo, grabe kadako makigsunan. Kung imo ma-experiensyahan ang atong makita makigsunan diri sa atong leksyon, nag-portray ni siya sing dako nga lesson para sa tua. Who tried to reach heaven contrary to the will of God. Gusto kita nga makaangkon sa mga butang contrary sa will sa Ginoo. Atong makita makigsunan nga mauni siya ang leksyon nga atong makuha ani. At the end, parehas kang Jacob, we will be disappointed, restless and hopeless, trying to get thing in our own ways, mga kaigsunan. Ang gusto sang Diyos, nga kita, mahimo nga makig-cooperate nga na kaniya. Paghulat og ayaw pagdali, ang promise sa Ginoo will never fail, mga kaigsunan. Dili mahimong pakyas, His promise will be fulfilled at the right time, mga kaigsunan. Mauna siya, mga kaigsunan, nga samtang kita nagapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, ayaw paghimog pamaagi, paghulat sa fulfillment sa saad sa Ginoo, ayaw paguna-una, mga kaigsunan, kay mahimo kita nga disappointed pag-abot sa panahon, makaani kita sa mga consequences nga lisod, mga kaigsunan. I hope nga kita nga makatawhan sa Ginoo, makalearn sa atong leksyon ni ining adlawng igpapahulay. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.
Nahinay na tugduko at umaulo mga igsoon, magampo ta. Walay katapusan, dalaygon, nagsilimbaho ng mga Diyos, nintak na ang Ginoo sa kabuntagon, dako among kalipay, upasalamat di kanimo na binagyod sa imong pagiya kanamo o nakatuon kami sa imong mga bulawan ng pulong. Hinawat kami, Amahan, nga samtang kami nagakinabuhi, ikaw magagiya kanamo, magatabang kanamo sa matagkaroon ng gunya, samtang kami naghulat sa imong kaduhang pagkari. Daging salamat sa imong gugma, daging salamat sa pagtubag sa imong pagampo, kay kining tanan ang winatugyan, buong lamang sa ngalan ni Kristo, nga among Ginoo manluluwas. Amen. Revised and expanded, yet fresh approach. Blueprint of God's plan. Easy involvement, but proven strategies to reach the unreachable. A gold mine of information, success talks, guaranteed gain for Christ. This is a rich source of God's assurance. Achieve the success we deserve in God's work. This is your time for eternity to get involved with a complete package of support. Let us accomplish an immediate message. Advertise to thousands and millions of people around the world. Wonderful discovery of His truth. Amazing features of hope. Amazingly effective in this end times. Subscribe now! Hope Channel Northern Davao Mission. Support Hope 20 GP. 20 passes for every member. GB means Gugma sa Buhat, Gasa sa Broadcast. Hope 20 GB. Unlimited Mbps Tanan. Unlimited Maayong Balita para sa Tanan. With Hope Channel NDM, every day and every way you are getting better and better. Hashtag Just Giving. Hashtag Just Living. Hashtag Just Hope. Thank you.
Good morning and happy Sabbath, mga kapaglaum. Alang sa atong song service, para sa atong divine worship, karong kabuntagon ato ang kantahon ng I See the Mighty Power of God, hymn number 51, 5-1. The love of these skies, I see the wisdom.
sa makausa, maayong buntag o happy Sabbath kanatong tanan mga kapaglaom. We praise God tungod sa iyang kamaayo sa atong kinabuhi nga we are gathered this moment even if kamo nagapakiguban ka na mo pinaagi ni ini atong social media nga platform aron sa pagambahan sa iyang buhi o balaan nga ngalan. Mga kapaglaom, once again, welcome kamo sa ato ang divine worship karong taknaa. And we ask that you pull out your Bibles with you, gikan sa inyong mga bags or kung asa man ka na nahimutang, please pick it up and open it with us as we learn more of Him this Sabbath. My part is to read to you the sequence of our program. The singspiration, mga kapaglaom ka na gidumalahan sa ato nga song leader. After my part, we will be singing, We Love Thy Sabbath, Lord, o ka na pagasugdan sa ato nga meditation. Then, we will be singing, Oh, the Glory of Your Presence, alang sa atong introit. And ang ato ang opening song or hymn of adoration kana siya pagadumalahan sa ato ang song leader. To follow would be the invocation of our speaker. After that, mga kapaglaom, atong awiton ang I cast all my cares upon you alang sa atong call for intercession. O ang atong intercessory prayer kana siya pagadumalahan ni Sister Limli Lisondra. After that, ang stewardship thought or emphasis kana pagabasahon og igahalad ni Brother Jaime Detros. We will then be receiving our tithes and offerings. Mga kapaglaom, maskin pa man og naa kamo sa inyong mga panimalay, we are inviting you to keep your tithes and offerings. And in the right time, kana atong igahatag og giga hulog sa mga sibot sa ato nga nagkalain-lain nga simbahan. And then we will be singing, Bring Ye All the Tithes into the Storehouse. Ato dayon nga pag-aawiton ang Bless Thou the Gifts for our offertory song. Our offertory prayer that would be offered to God by Brother Jaime Detros. Ang atong scripture reading, karong takna mga kapaglaom kana pagabasahon sa atong kapaglaom, Brother Gerald Lawag. And after that, we will be singing Now, Dear Lord, as we pray, as we call to prayer. The pastoral prayer kana pagadumalahan ni Pastor Edgar Musones. We will then be singing Prepare Our Hearts as our prayer response. Maminaw kita og duha ka pinasahi nga mensahe karong takna mga kapaglaom. And the first one would be the message in song and that would be offered to God by Sister Cheryl Estrera and Juliel Relampagos. Paminawan sab nato ang mensahe sa pulong pinaagi ni Pastor Diego Balanza. Mao kana siya ang Tagum Central Church Pastor. We will then be singing our hymn of consecration that would be led by our song leader. Then the benediction, we will atong pagapaminawan ang o kana pagadumalahan ni Brother Dante Ipis. Then our response song and then our song of hope, we have this hope. Karong takna ang mga kapaglaom ato ang song leader, walay lain kundi si kapaglaom Krisha Dayen Pamisa and your presider, yours truly kapaglaom Desely Manato. Atong pagadaygo ng atong buhi nga Dios in spirit and in truth. Yeah.
of adoration, let us sing All Hail the Power of Jesus' Name. Hymn numbered, Praise Him, Praise Him. Hymn numbered 135. Magambutan. O Diyos, nininintak na sa dapit sa kabuntagon sa aloy papahulay. Ania kami, ngayon mo mga katauhan, nagakatigom aron sa pagsimba diha kanimo sa espiritu o kamaturan. Among gihangyo, ang imong presensya pinagi sa imong espiritu, ng mo'y mag-aabli sa among mga hunahunag kasing-kasing, aron kami mag-maandam sa pagdawat sa imong espirituhanong mga panalangin pinagi sa imong pulong uban ang paglaom ang pagampo nga kini makahatag og dugang kadasig kalig-on dili lamang sa among relasyon sa matag usa kundili sa among relasyon o pag-alagad diha kanimo kay kini mo gisalig tungod sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen. Tugduko at mga ulo mga igsoon, magampo ta. Walay katapusan, dalaygon, nagsilimbaho ng mga Diyos, nintak na ang Ginoo sa kabuntagon, dako among kalipay, upasalamat di kanimo na binagyod sa imong pagiya kanamo o nakatuon kami sa imong mga bulawan ng pulong. Nahinawat kami amahan, nga samtang kami nagakinabuhi,
ikaw magagiya kanamo ug magatabang kanamo sa matag karon nagunya samtang kami naghulat sa imong kaduhang pagkari. Daghang salamat sa imong gugma, daghang salamat sa tubag sa imong pag-ampo. Kay kining tanan ang natugyan buon lamang sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Samtang mag-andam ang ato ang mga diakon o diakonisa sa pagdawat sa itong halad ng ikapulo, akong pagbasahon ang Deuteronomy 12, versikulo 11 nga nag-ingon, unya mahitabo nga si David nga pagapiliyon ni Jehovah nga inyong Diyos aron sa pagpuyo dito sa iyang ngalan. Dito pagadadon ninyo ang tanan nga ginasugo ko kaninyo, ang inyong mga halad nga sinunog o inyong mga halad, ang inyong mga ikapulo o ang mga halad nga binawyaw sa inyong mga kamot, o ang tanan ninyong mga pinili nga panaad nga inyong ginsaad kang Jehovah. Na balaan nga nakas sa hitasan sa ganitang Lord. Dagan salamat sa pagyalo sa matagrunugun niya. Dagan salamat Lord sa ubantay sa mga Lord sa entero simana o karon ining adlong ipapahuli Lord. Nagadugo kami sa mga ulo. Timanan sa pagkamasala pong ni kanimo. Dagan salamat Lord sa iyong panalangin o grasya o kaluwing agihatang ni kanamo. Ikaw Lord magadawat ni ining amo ang ginabalik nga na kanimo ang among halad og ikapulo. Daghan pa mga butang Ginoo nawala na wasak mga ngabil. Ikaw magpasalamat sa mga sala sa pulong sa Barcelona. In Christ name I pray. Amen. Niining taknaa mga kapaglaom anian na kita sa atong gukan sa atong pagtulunan niining taknaa. Kung aduna kamoy bala ang kasulatan sa inyong giunitan niining taknaa, ato kanang pakliun ngadto sa Marcos kapitulo 5 bersikulo 20. Nagaingon din he, og milakaw siya og dito sa Decapolis, misugod siya sa pagpanugilon, unsa kadako sa gihimo ni Jesus alang kaniya, og nahitingala ang tanan. Atong iduko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo, mag-ampo ta.
Walay katapusan ug mahigugmaon nga Dios tagiyas tanang mabutang ug sa among kinabuhi. Kami nagapadul sa trono sa grasya ning takna sa kabuntagon. Nagaila nga ikaw ang Dios nga magbubuhat ug manduluwas ug labaos tanan Dios sa adlaw igpapahulay. Among gibalik ang dungog ug himaya nga na kanimo tungod kay takos ikaw nga magadawat nini. Ni matak na Ginoo, kami nangaliw po di asimo tubangan. Nagahandom kami nga ikaw magahatag ug pinasay nga pagiya sa muang tanan nga samtang kami magapaminaw sa imong mga pulong. Kami makaangkon sang langit nun nga mga panalangin nga nanggagikan kanimo aron magamit namo sa adlaw-adlaw nga tanan sa pagpadayag sa imong agugma usab ngadto sa mga katawhan nga wala pa nakahibalos kamaturan. Kami nagahangyo karon nga ikaw magagamit sa imong pinili nga magsusulti. Dihugi siya pinaagi sa imong balaan nga espiritu aron sa ingon ni ana Ginoo mga pulong nga iyang pagalitukon makahatag og impluwensya sa matag isa sa kinabuhi nga kaming tanan mahimo nga duol nga na kanimo. Salamat nga dili mo kami pasagdan. Labaw tanan ang among programa ni ining adlaw igpapahulay. Amo kining itugyan sa ngalan ug sa gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.
Maayong buntag ka natong tanan, mga kaigsunan. Maayong buntag usab, ug malipayong adlaw papahulay sa atong mga kahigalaan o mga kaigsunan online nga nagapaminaw o nagatanaw karon sa live sa atong Facebook. O ganini nga kabuntagon sa adlaw papahulay, atong pasalamatan o daigo ng Diyos tungod nining lain apod nga higayon, nga kagawasan, kahigayunan sa pagsimba diha kaniya sa espiritu o kamaturan. Ug dinhi intak na amo usab gitimbaya ang ato ang mga kaigsunan may higala nga nagatan-aw karon bisan pa niadto mga naa sa nagkalagyo nga dapit laing nasod o uban pa nga maabot ni ato nga sibya o nining ato nga programa sa atong pagsimba ug live ta sa Northern Davao Mission karon nga buntag. So nining kabuntagon mga kaigsunan, mga kagalaan, atong pasalamatan usab ang ato nga mga kaigsunan nga naghalad sa awit, no, nga naghatag usab kanatog dugang inspirasyon niini nga buntag sa ato nga pagsimba. Niini nga takna mga kaigsunan, sa dili pa nato tun-an ang pulong sa Dios, sa makadali ako mong hangyoon sa pagduko sa ato mga ulo alang sa pagampo. O Dios, nintak na, among hangyoon ang imong espiritu, magauban ka na mo karon. Samtang kami magbasa, magatuon, o magapamalandong sa imong pulong. Kay kinamog isalig sa ngalan ni Jesus, nga among maluluwas. Amen. Ang ato nga pagtuon, nini nga kabuntagon mga kaigsunan, may sintro kinidiha sa libro sa Marcos, Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa 20. Nagahiskot kini mahitungod sa pag-ayo ni Ginoong Hesus sa usa ka giposes sa demonyo. Gihatagan dili lamang sa kayuhan sa iyang physical nga kahimtang, kundili gihatagan usab og kayuhan sa iyang mental, sa iyang physical o sa iyang espirituhanon nga kahimtang. Gihatagan usab siya kagawasan. Kagawasan dili sa pagbuhat sa iyang gusto nga himuon kundili kagawasan sa pagkamatinumanon o pagsunod sa kabubuton sa Dios. So nining takna atong isentro ang atong pagtuon karon diha sa usa ka tawo nga nahibalag ni Ginoong Hesus. Kita kasagaran ka nato nasayod o nakabasa niini nga sugilanon, kumo nakaini nga sugilanon nga nahitabo didto dapit sa Gadara. So kining Gadara, gitawag usab kini sa lain nga pinulungan o Decapolis. Din didto, nagkompos kini siya o mga syudad. O gani sa pagtuon, dunay mga more or less mga napulo ka mga syudad nga sakop nining Decapolis. So dugang nga pagpahulagway mga kaigasunan o magyalan, muna siya ang region din nahimutang usab ang Sea of Galilee na ang Jordan, nga sapa, naapod ang mga sakop nining mga dapit. So mga kaigsunan, dinhin hitabo o nahibalag ni Ginoos ang usa ka tawo nga gi-possess sa demonyo. Unsa man ning demon position? Usahay ang mga tao sa kalibutan mo interpret o magunahuna nga kining gi-possess sa demonyo na lisuan sa hunahuna. In short, nabuang. Muna ang ilang mga panghunona. Apan, ato tagaan o dako, atong i-differentiate ang may tungod sa nalisuan sa utok o kinig yung tinudanay yun nga giposes sa demonyo. Doon ay panituhin nga a very thin line often distinguishes demonism from mental illness. So doon ag yun ay siya kalainan na kanang giposes sa demonyo o kanapong nalisuan yun sa utok. Pero kung ato hunaw-naon, pariho ra gyud ni sila tanan nga gimugna sa kaaway o gihimo sa yawa aron nga ang tao dili na ma-focus
ug dili na makahuna-huna pag-ayo sa pagsimba ug pag-alagad diha sa Dios. So nagkalain-lain nga mga pamaagi sa yawa karon nga panahon aron lamang madaot ang utok sa tao. Drug addiction, mga bisyo sa kalibutan aron lang yod nga ang utok sa tao dili na gyud magkahuna-huna na sa pagtuo ug pag-alagad diha sa Dios. Pero nini nga kabuntagon maghisgot ta nining giposes sa demonyo. Dunay ang kahulugan sa gihatag ni Merriam-Webster mahitungod nining position. Position is a control or occupancy of property without regard to ownership, no? So meaning nga kung ang usa ka tawo magposes, no? Mo nang nahitabo karon ang pag-invade, no? Sa Russia to Ukraine, gitawag kana sa invasion, no? Imo gyung i-invade. So dili mahitabo nga maposes nimo ang usa ka dapit, usa ka lugar o usa ka lawas sa tawo o hunahuna sa tawo nga mag-dominate nimo kung dili nimo i-invade. Meaning nga imog yung sudlon, imog yung ilugon. Meaning imong i-dominate ang iyahang hunahuna, i-dominate nimo ang iyahang posisyon aron nga ikaw na ang masunod. Sumuni ang kahulugan sa posisyon. Matod pa ni Mrs. Ellen G. White sa Fundamental of Christian Education, page 299. When men give themselves over to be the slaves of Satan, he does not manifest the enmity toward them which he does to those who bear the name of Jesus Christ. Meaning, mga kaisunan o mga kagalaan, ang yawa, wala na gina siya mag-target. Wala na gina siya mag-mind sa mga tao nga mga daotan ng yung kayo. Tungod kay nagahuna-huna na gina siya, nga iyahan na gina siya. O si Mrs. Ellen G. White, nagpahinumdom o naghatag o warning nga ang target siya wa mao katong mga Kristuhanon, katong mga matinud-anon nga nagatuo sa Dios. Aron kini iyang ma-invade, iyang mapusis o iyang mailog gikan sa sabakan sa Dios. Sumuni ang target siya wa karon nga panahon mga kaisunan. Og siya nagadugang pagyod sa mao gihapon nga pahina tungod kay nahibalo siya, he knows that he can grieve Jesus. So si Satanas nahibalo nga iyahag yung mapasubo si Ginoong Hesus by bringing them under the power of his deceptions, by injuring them, by weakening their faith. So muni ang target sa yawa, muni ang objective sa yawa, ang pagpaluya sa atong relasyon diha sa Ginoo o sa pagpaluya sa atong pagtuo diha kang Ginoo Hesus. Sa atong panahon mga kaigsunan karon, grabe na ang pagdagsang sa kadautan. Grabe na ang pagdagsang sa espiritism. Nga gani karon nga panahon, ang mga tao na engage o na involved niining mga dula sa mahito sa espiritismo, no, dunay ginatawag og psychics, no, palmistry, spirit of the glass, uban pa nga mga crystal ball kana mga tagna-tagna, basahon ang imong kaugmaon sa imong palad, basahon imong kaugmaon o ang atong ugma sa atong kalibutan pinaagi sa pagtan-aw sa mga crystal ball, no, horoscope, uban pa nga mga gimugna-mugna karon nga panahon aron lamang sa paglingla kanato. Gani to illustrate mga kaigsunan o mga higalaan, before ko na himong Adventist, I was a Catholic, no, og naka-experience ko o naka-experience mi nining gitawag og spirit of the glass, no, nakahinumdum ko nga when I was still in elementary, nag-eskwela ko sa Nabunturan Elementary School. Nagpuyo umi sa usa ka balay, boarding house, dili ko makalimot
ang family name sa among balay nga among gipuy-an Ramirez, no? Unya mao ang landlady namo, mao ang nagadala, no? Nag-invite sa moa. Og kato nagidad pa ko niya to panahon na og 8 years old. Sa dihang nga gi-invite mi niya uban sa mga borders ni atong ilang balay, diin kami nagrinta, nag-play mi sa gitawag og Spirit of the Glass, no? Iyang giplaster ang dulaanan, usa ka plywood gagibutangan didto og mga letters alphabetical from A to Z, numbers for 1 to 10 ug kompleto didto. Unay gibutang didto nga glass sa tunga. So atong mubuon ang sugilan nun, so nagadula ug nasa gihimo nga mga words nga iyang gi recite nga mga words nga dili masabtan. Then ang amo nga pagdula dili buntag o dili adlaw kun dili tunga-tunga sa gabi, mga 10 to 11 sa gabi. Og tuod man naka-witness sigo kung giunsa pag play, mulihok yun, no? Mulihok yun. Pagunitun mi sa glass, unya mulihok, o din tumutudlo. Nga gani, usaka, higayon niya nga, sa dihang doon na siya, gipangunta na kung kinsa ang nasa sulod dito sa mong glass, ihanggi spell, no? Ang pangalan, kumplito. No? Musulti yun. One time, ihanggi spell, unya, ang gingalan nga ihanggi butang dito, ngalan ni Dr. Jose Rizal. Pero sa dihang nga naka-encounter mi nga one time o sa kagabi niya na nga nagdula mi, ning undang nagumi human ato o katong among landlady tungod kay ang misulod dito espiritu ang kay nga naman ang ngalan sa iyang mama nga dugay nang namatay mo ang misulod dito sa among glass. So dito, no? Naka-experience mi. Pero wala pa mi sa kamaturan, wala pa mi makahibalo ni adto kung unsa gyud ang nature ni ining spiritism. So muni ang kahimtang nga gani sa atong kalibutan karon, daghan ang nagatutuo ni ining mga buhat sa kaaway mahitungod sa spiritismo. Si Mrs. Ellen G. White nagakanayon, nagadugang siya sa Fundamental of Christian Education 299. Nagaingon siya, "The conflict between the soul of Satan begins when the captive begins to tug at the chain and longs to be free." So sa dihang nga ang tao, kita nga gi-influence sa kaaway, ang atong hunahuna gi-influence sa pagbuhat og dili maayo, magsugod ang struggle, magsugod ang panagbangi tali sa influence sa daotan nga espiritu og tali sa influence bud sa espiritu sa Dios. So diha mag-ilog ug ang ato nga desisyon mao nga magsagil ta kung unsa asa ang atong sundon, ang dautan ba nga impluwensya o ang maayong nga impluwensya. Mao na ang isulti ni Mrs. Ellen G. White. So diha na ang kasamok. Pero kung ang tao totally na capture na, naposis na gyud sa yawa, wala na gyud na siya struggle tungod kay iyahanan mo gyud na sa yawa. Pero kung ang influence na apagihapon ang Espiritu sa Dios nga nagtandog o naghatag kaniya og mga pagpahinumdom, nagapasabot nga naagyo ni panagbangi tali sa dautan ng Espiritu o sa mayo. Mga kaigsunan o mga kagalaan, muad to dinta sa Marcos Kapitulo 5, din gihimbalag ni Ginoong Hesus ang usa ka tawo nga giposis sa demonyo. Kung basahon nato ang Marcos 5:1-8, nagadescribe mahitungod sa usa ka tawo. Atong basahon. "Then they came to the other side of the Sea of Galilee." No? Kini nga mong nasod, no, Gadara, sumala sa akong kaingon, composed of cities, no? Ug sa dihang nga Ginisus uban sa mga disciples. Ang background ni mga isunan, mga kagalaan, nakainumdum mo nga si Jesus Christ naglawig, no? Nagtabok dito sa Sea of Galilee nga linaw pa kayo.
hayag ang bulan ug naka-encounter sila og hilabihan nga kakusog sa unos. Pero wala sila mga matay. Wala sila maunsa tungod kay si Ginoos uban kanila. Apan sa dihang naka-encounter sila og grabe nga kakusog sa unos, no? Si Pedro, si John, James, nag-diskarte sa ilahang kaugalingon. Mingon si Peter, diskarte diya Santiago. Juan kay maanadbantan ining unos tungod kay mga mananagat man sila. Mga bitirano nga mga mananagat. Tuod man, diskarte sila mayo, ilang gimaneho pag-ayo ang bangka nga dili gyud mayabo o dili gyud sila maunsa. Apan nagakusog, nagakusog ang bagyo hangtod nga nangagisi ang ilahang layag. Wala pa may makina kaniadto kay sa karaan, wala pa may makina, nagbantir nila ng taon sila og layag, hangin lang ang mutulak kanila. Apan sa dihang naggisi na ang ilahang layag, nangabali na ang ilahang mga gamit dito sa maong bangka, og hapit na sila malunod, dito pa sila nakaamgo nga murag mga matay na gyud sila. Apan nakahinumdum sila nga si Kristo uban day kanila kay si Kristo natulog dito, og ilang gipukaw. Og tuod man, gibadlong ni Ginoos ang unos, ang bagyo, og mibalik sa normal og nalinaw pagbalik ang ilang kahimtang. Nagapasabot mga igsoon, no, sa atong kinabuhi, dili garantiya nga uban na to, na si Kristo sa atong kinabuhi, nagatuota sa Dios, nagalagat ag maayo, unya, wala na yung mga problema sa atong kinabuhi. Naagya po yung mga bagyo, naagya po yung mga problema, naagya po yung mga krisis, naagya po ang panagbingkil diha sa atong kinabuhi, kay nga naman, napata nagakinabuhi nining makasasala ng kalibutan. Apan ang garantiya nga gihatag sa Dios, nga bisan tuod, dili tayo exempted sa mga problema, dili tayo exempted sa mga balatian, dili tayo exempted sa mga krisis ng kalibutan na, ato lang hinumduman nga naa si Ginoos, andam mutabang ka na to, andam mubadlong sa mga unos, andam usab muhatag ka na to, katakos, gahom, aron kita makalabang nini mga problema, nini nga kalibutan. So muna inaitabo, nga sa dihang nalinaw pagbalik, miabot sila dito sa Dublin. Apan, unfortunately, nga sa dihang nga midunggo ang ilang gisakayan, ang huna-huna, sa mga apostolis o sa mga disciples nga ilang ibulad ang ilahang mga sinina nga nangabasa tungod sa katungunos nga ilang na-encounter na ng gabi. So sa dihang nga mo amba o mo kawas na unta sila, dunay usa ka tawo nga gipusis sa demonyo nga miduol kanila. O kining mong tawo gihulagway sa balang kasulatan nga nagapuyo sa Osaka cemeteryo, no? Immediately there met him out of the tombs a man with unclean spirit. No, usa ka tawo nga gipusis sa dautang espiritu nga naa sa sulod niya. Siya nagapuyo sa mga sa cemeteryo, sa mga lubnganan og siya gisulayan na sa paghigda ni siya. Gipriso na siya, pero maka-escapo gihapon. Gigapos ni siya o gihigda ng kadina, pero mabugto gihapon niya ang kadina. So, kita nasayod sa mong sugilanon nga hilabihan, kahadlok, ang mga tao nga nagapuyo sa mong region, nahadlok ni mga tao nga gani, wala na ay makaako sa pagduol kaniya. Night and day, he was in the mountains. O dito siya sa mga lubnganan, magasigi o singgit, o giyahang samaran ang iyang kaugalingon. Inguna ni ang hulagway. Nakakita ko o taong dilito siya gipusis sa demonyo, pero mura po gipusis sa demonyo tungod kay nalisuan man sa utok. Grabe kalago, dili, wala na ilis-ilis. Ang iyang sinina na baga na kayo ang hugaw o buling, ang iyang buhok nagpilit na
sa hugaw tungod kay wala na po'y ligo-ligo. Siya nagalakaw-lakaw sa ako na yung nakita ni nga maong tao dito pa ko nag-eskwila sa Cebu City. Sige ni siya bahas-bahas diya sa karaan nga street sa Cebu City nga gitawag og kulon. Makita ginako na permente among tao. Pero nahibulong ko tungod kay kinimong tao, taas o kinabuhi, kay wa man po, dugay man po, namatay. So ingunana usab ang hulagway nining giposis sa demonyo. Naglago, wala na ligo-ligo, isog kayo, nagsigi og singgit, apan sa diha nga iyahang nahibalag si Kristo, nagasinggit siya. When he saw Jesus nga mikawas sa maong bangka, he ran and worshiped him. Uy, midagan kini maong tao, og miyukbo, og miluhod, og misimba kaniya. Og dili lang kay miluhod, og misimba kaniya, kundili, mingon pagyud ning maong tao nga gipusi si demonyo, Jesus, Son of the Most High. Nagapasabot mga kaigsunan mga higalaan, nakaila kining maong gipusi sa demonyo ni Kristo. Katong maong tao nga maong katong gipusis, wala gito kaila ni Kristo kay first time pambantong nga hibalag. Pero nagapasabot nga katong espiritu nga mipusis sa maong tao, mo'y nakaila ni Ginoong Hesus. Ngano nakaila man siya? Tungod kay sa makadaghan ni gayon naka-encounter na ni sila. Ang first encounter nila dito sa langit. Nga sa dihang nga nahitabo ang first nga rebellion nga pag rebuilding ni Satanas dito sa langit nga naka-influensya og one third sa mga angels dito sa langit. So mo to'y first encounter nila dito sa langit. So meaning kining maong mga spirits, no, kining mga evil spirits nga misulod ni ini maong tao nakailagyod nga si Kristo anak sa halangdon nga Dios. Unsa pagiyang gisulti? Ingon niya, I implore you by God that you do not torment me. No, ayaw kog siluti, ayaw kog patsya, ayaw kog unsa. So unsa may iyang hangyo? Tungod kay giinan si giinan siya ang dautang espiritu giinan ni Kristo nga come out of the man. No, gawas ka. Ikaw nga dautang espiritu. So gimanduan siya sa ni Kristo nga mo gawas. Mga kaigsoon mga kaigalaan, akong sublion nga kining Decapolis, no? Sa akong kaingon kaniya, usa ni ka region, no? Dool ang Jordan, then ang Jordan, ang tubig sa Jordan paingon kana dito sa maong Sea of Galilee, no? So mo ni siya ang giskutan dito. Jordan o mo ni mga dapit. So nagpasabot nga dili ni ingon nga gamay lang ang lugar. Usa kay ni ka rehiyon mga kaigsoonan ng Michaelan. So kining maong tao no gihulagway nga sa diha nga siya miduol kang Ginoos ug sa diha nga nagka-encounter sila ni Jesus. This man had been demon possessed for a long time. Taas-taas ang gyud nga panahon nga kini nga gipusis sa demonyo. So bala sa Lucas 8:27. The man or this man wore no clothes. No, wala, naghubo ni siya. No? Live like a subhuman or like a wild animal. Animal. Sumala sa Lucas 8:27. O kini mo ang tao, nagapuyo dito sa sementeryo. O kini mo ang tao, dunay extra power o kusog. Kay ganuan, dili normal lang yung kusog tungod kay makahimo man siya pag putol sa mga dagko nga pisi nga ihigot sa iya. Kay giatim manggini siya pag kanang higot sa mga tao nga mudakop sa iya. Siguro na mga pulis dito, na mga otoridad sa syudad, sa mga barangay nga mudakop sa iya para yun nga prisuhon siya. Pero sa makadaghan nga higayon, sumala sa gihulagway sa Balangkasulatan nga
sa makadaghan nga higayon kini siya makaiskapo. Maputol niya ang mga dagkumpisi, ang mga kadina ihang bugtason. So kinimong tao, no? Was tormented and self-destructed. Destructive. Meaning nga iyahang dauton ang iyahang kaugalingon. And he was crying out and cutting himself with stones. So muni ang dagway sa mong tao. Mga kaigsunan, mga kailan, we can be sure that he did not start out this way. So kung atong hisgutan gamay ang mong tao, wala niingon nga pagkatao niya, pusis na dayon siya sa demonyo, gamay pa siya. Kundi lidako na gini siya. So meaning, ang iyang pag-background niya, maayos siya nga tao. Ang iyang mga silingan, ang iyang mga pamilya, tungod kay maayo ang iyang pagpuyo dito sa maong village. But his own irrational, wild behavior convinced the villagers that he was demon-possessed. No? Angko na gid siya sa yawa. Kaya nga naman, they bound him with chains to keep him from hurting others. Para lang yun di siya makadaot sa ubang tao, gigapos, gipriso, pero wag yun siya magapos. Kaya nga naman, doon na yun siya extra power. Finally, they drove him out of town and he lived in the village cemetery, a madman among the tombs, hurting the only person he could. Mao ang iyang kaugalingon, mauragid kanunay niyang ginadaot. So, sa dihang kahibalag niya si Ginesus, na-encounter niya si Kristo. Sa dihang mingon siya, Son of the Most High, iyang gila si Kristo nga anak sa Dios. Ang background nini mga kaigsunan, no? In the background of all this is the ancient superstition that you had spiritual power over another if you knew or said the exact name. Nga sa dihang gisulti ni Ginesus nga pagpangutana niya, kinsa man ka, no? Pagpangutana niya nga kinsa man ka, unsa may tubag sa mong tao, no? Iyon sa mong tao, legion. Unsa man ang legion? Nagkakahulugan kini siya og daghan. Sa Roman army, it composed of many soldiers. More or less mga 5,000 to 6,000, no, ka mga sundalo. Pero kini mong pag-ingon niyang legion, wala nagapasabot nga exactly nga 6,000 kabok. Ang iyang ipasabot nga daghan sila. Aron nga ma-intimidate, aron lamang yun nga mahadlok si Ginesus, pagsulti niya daghan dahil sila. Dili lang dahil siya nag-inusara. No? According to the superstitious belief, superstitions of the day, this was like a round of artillery fired at Jesus. So the full address is not confessing of Jesus' dignity, but a desperate attempt to gain control over him or to render him harmless. So ang iyang pag-mention, pagkailan niya sa maong evil spirit, kang Ginesus nga anak sa Dios, wala nagpasabot nga doon na siya pagtuo. Wala nagpasabot nga miyukbo o miila na gyud siya. Totally nga naa siya pagtuo diha sa Ginoo. So, ngoni ang nahitabo. No, iyang nakaila siya by name ni Kristo nga anak sa Dios, pero wala gyud siya mutuo o mogalagad diha kaniya. So ngoni. Sa dihang mingon among tao nga daghan sila, gipangutana siya ni Ginesus nga unsa man ang imuhang tuyo. Sa dihang
gipangutana usab siya sa mong tao, "What have I to do with you?" Ingon siya, "I implore you by God that you do not torment me." No, ayaw ko gunsa, ayaw ko siluti. So sa may hangyo niya, sa maong evil spirit, ngayon siya di torment siya tungod kay amaong espiritu, ang ihagyod nature, ang ihagyod intention nga musulod, mo invade yud siya, it's either kung dili sa tao, human being, kung dili sa mga mananap. Muna ang mga mananap na ipuyuban nga mga mananap nga mura mag-wild, no? Karabaw, mga lion nga mag mura pong ipusis sa demonyo, muna mag-grabe ka, mantas kayo. No? So, pero ang intention, ang objective yun sa mga evil spirit, ang human being mo gusto niyang i-invade. So, pag-ingon niya, "Do not torment me." Meaning nga, kung ang evil spirit day makagawas, o wala siya mapusis, any being, mura na siya gitorture day, mura na siya ginang gisilutan pa kayo. Muna nga, musulod yun siya. So, unsa ba yung hangyo? Kang Ginoos, ayaw ko siluti, tuguti ko nga musulod nining dakong panon sa mga baboy. So, ginaingon nga demonic position is when a demonic spirit resides in a human body. And at times, the demon will show its own personality through the personality of the host body. No, muna nga, mausab. Muingon ang mga tao din nga, "Uy, dili naman ni mausya. Lahi naman." Kaya nga naman, ang evil spirit naman mao ang nag-manifest sa character o behavior sa maong lawas, no? Dili na ang original nga tao ang nagpakita, kundili ang evil spirit na. So, demonic possession is a reality today, nina sa atong panahon. Real gyud ang demon possession. Though we must guard against either ignoring demonic activity or ever emphasizing supposed demonic activity. No? Mga kigsunan. So these demons considered it torment to be put out of this man's body. Sumala sa kong gikingon. So demons also attack men. Muatake ni ang yawa sa human being because they hate the image of God in men. Muna nga, ang kaaway sa yawa, ang Diyos man. Kita man ang nagadala sa dagway sa Diyos, kita pod ang gi-create sa Diyos according to the image of God, muna nga, gi-dumtan kita sa yawa, sukat pa kaniya dito sa tanaman sa Eden. Muna nga, itintal niya ang una na tumaginikanan mo si Adan o si Eva. They attack that image by debasing man and making him, no, grotesque, no? Iyag yung dauton sa bisan unsa nga mga paagi. So Jesus, according to Mark 5:9-13, Jesus demonstrates his authority over evil spirits. So iyang gipakita ni Kristo nga iyaha diay masupress, iyaha mas labaw pa siya og gahom sa dautang espiritu nini nga kalibutan. Then he asked him, "What is your name?" And he answered saying, "My name is Legion." So muna akong gikayon kaniya, daghan, no? So nagpakiluoy siya, muna ang mihangyo siya, nga tugutan siya, nga musulod sa mga baboy. And at once Jesus gave them permission. Ang pangutana, gitugutan ba siya ni Kristo? Gitugutan. Then the unclean spirits went out and entered the swine. There were about 2,000 ka mga baboy. And the herd ran violently down the steep place into the sea and drowned in the sea. So maong baboy sa dihang misulod ang mga dautang espiritu ngadto sa panun sa mga baboy. Kung may budget na to ang 2,000 ka mga baboy nga magsyagit,
kanalang baboy nga magsagit isa lang kabuok, grabe na ka alingunggog kayo. No, kasi sa dihang nga kami nagpuyo sa usa ka barangay nga wagyo nagpuyo nga Adventista. Ang akong tatay usa ka kapitan sa barangay, di gyud mi makabsan og mga bisita araw ng barangay naa mag-ihaw og mga mag-ihaw gyud og baboy. No, katong akong uyuan nga moogi in charge nga mag-ihaw sa baboy. Ini kakadlawon. Alas 3 pa sa kadlawon, siyagit ang baboy kay gikuha na sa kulungan, unya giihaw na siya. Perte, di na may katulog tungod sa kalinguggog sa singgit sa usalan na kababoy. How about kining 2,000 ka mga baboy nga nagdungan og siyagit? Og sa dihangan nanagan ang mga baboy tungod kay giposis po dito ang mga evil spirit ni sulod kanila, miambak ang mga baboy dito sa pangpang, dito sa tubig og nangamatay kay nangalumos sila. Mga kaigsunan, mga kaigsunan, ang pagpangutana ni Kristo, what is your name? Jesus probably asked for the name so that we would know the full extent of the problem. Knowing that the man was filled with many demons. Daghan ang nagpusis sa iya ha. And not just one, no? Pero siguro mga kaigsunan, kung usa lang ka evil spirit ang mupusis sa usa ka tao, umupusis na to, huwag ito'y baut, huwag ito'y kaya, no? Usa lang, no? Pero dili gyud siguro pareho kamantas o kawild ni atong gipusis sa legion, meaning adaghan kayong mga evil spirits. So a Roman legion usually considered, mo na kong gingon kaniya, gaganina nga more or less mga 5,000 to 6,000 ka mga sundalo. And this does not mean that the man was inhabited, no? Ngayon nga mga tao nga kanang ang sundalo gyud, no? Roman soldiers gyud ang gahom gyud nga pupareha gyud sa iya. Pero kini gi-describe lamang nga daghan, meaning dili isa, dili lang duha, kundi dili daghan. So from the account as a whole, we see Jesus was not playing into the ancient superstition about knowing a demon's name. In fact, Jesus showed that it was unnecessary for him to know the name of the demon. Di magito ingon nga, necessary yun nga, may bala na ingalan. When they replied legion, they really weren't saying a name, but simply trying to intimidate Jesus. More gito intention sa mga evil spirit, nang hambog lagid siya nga, di rami isa ha, di rami kay duha rami, kundi legion, daghan mi, wakay kaya na mo. So more gito ang bot ipasantop sa mga evil spirits. There are a lot of us, we are organized, we are unified, we are ready to fight, and we are mighty. So mo to ang gipakita, gipanghambog sa mga dautang espiritu. If it was important for Jesus to know their names, he could have demanded the name, rank, and serial number. So pagyon pagyon niya, kung particular pagyon si Jesus sa ngalan. So according to the superstitions of the day, the onlookers probably felt that the unclean spirits had the upper hand, no? They knew and declared a full name of Jesus. Pag-ingon niya nga, Jesus, Son of the Most High God. So nakailagid siya. So they evaded his request for their name. And finally, they hoped to frighten Jesus with their large number. So the answer may be evasive. The demons desiring to withhold their true names from Jesus in a desperate attempt to thwart his power. It is also possible that the name maybe have been selected to invoke the fear of the powerful name. So gusto lang yun nilang ipakita nga musukol yun siya, makig-away yun siya, sila kang Jesus Christ. He also begged, no? Nihangyo siya o gitugutan siya
ni Ginesus. Satan would rather vex swine than do no mischief at all. He is so fond of evil that he would work it upon animals if he cannot work it upon men. So wala naman sila yung choice. Wala naman sila yung isudlan nga mga human being. No, di mo siya kakaya pagsulod dito sa mga apostolis. Kaya nga naman, they are empowered by the Holy Spirit. So, what I say, choice. Pasudlan lang ko dito sa mga baboy. So, muna nga, oh, sige, gitugutan siya o gitugutan sila ni Ginesus. In Mark 5:7, the demons demonstrated that they knew who Jesus was. Here, they demonstrated that they can pray to Jesus, beg him earnestly. This shows that you can know who Jesus and not surrender to him. So, susama gihapon ng higayon may gisoon, mga kaigalaan, pwede ta, mutuura yun, muilar yun, kaila ko ni Jesus Christ, na kaila ko kung kinsa ang anak sa Diyos. Nakabasa ko sa Biblia, mituo ko unsa ang pulong sa Diyos. Pero, no way, dili ko pwede nga musunod ana. Nakahibalo ko kung unsa ang matuod, ang kamatuuran mahitungod sa balang kasulatan, mahitungod sa adlaw ipapahulay, pero di ko makasunod niya na. Nakahibalo ko unsa ang mensahe sa kaluwasan, pero dili ko makadawat niya na. So, susama usab nini, ang mga dautang espiritu nakaila kang Jesus Christ pero wala sila pagtuo nga muhatod kanila sa pag-alagad o sa pagdawat sa grasya sa kalawasan nga gitanyag sa Dios. Pag-ingon niya, send us to the swine. Sumindagan, misulod sila. Ato mabantayan mga kingsunan, mga kailan, that the demons can't even afflict pigs without the permission of God. So nagpasabot mga kaigsunan, kung ang Diyos dili mo sugot ng ang yawa mo invade, mo posis kanato, di gina makahimo sa pagposis kanato. Mao na mga kaigsunan, depende ra gyud na sa atong pagpili. Depende ra gyud na sa pagtugot nato nga ang kaaway o ang dautang espiritu mo influence sa atong una-una, mo influence sa atong mga desisyon, mo influence sa atong mga pagpili sa atong kinabuhi. So, ang kaway musulod lamang kung tugutan sa Dios. Ang kaway makahimo kini og mga kadautan sa atong kinabuhi kung tugutan po sa Dios. So nagpasabot nga kung ang Dios is in control sa atong kasing-kasing, sa atong una-una, o sa atong mga desisyon, nagapasabot nga wala gyoy dautang espiritu nga mo influence o mo doubt sa atong kinabuhi. And at once, Jesus gave them permission. Instead of putting this unclean spirit completely out of commission, Jesus allowed this because the time of the total demonstration of his authority over demons had not yet come. Wala pag yun totally mo abot ang iyahang pag-judge, ang paghatag o close provision sa mga evil spirits. Kaya nga naman, wa pa man siya malansang dito sa cross. Kaya dito sa cross, sa diha nga hapit na mamatay si Kristo, mingon siya, it is finished. So meaning, giluwas na sa Dios ang tao sa kalaglagan, gihatagan na sa Dios o paglaom ang tao, may tungod sa grasya, sa kaluwasan, sa kinabuhing walay katapusan. And at the same time, ihapong gisiradaan ang kagawasan o kahigayunan sa mga dautang espiritu, apil na po ang yawa, may tungod sa kaluwasan. So at the foot of the cross, dito gisilyuhan sa Dios ang unsa man, ang kaluwasan sa mga dautang espiritu, o dito usab naabli ang kagawasan sa kaluwasan
nganhi kanato nga mga katawhan sa Dios. This shows another reason why Jesus allowed the demons to enter the pigs, because he wanted everyone to know that the real intention of these demons was they wanted to destroy ang tuyo sa yawa, ragyud nini ang kalibutan, to destroy, to give crisis, paghatag o mga balatian, paghatag o mga kadautan, ang pagdaot ragyud sa kalibutan mo ang katuyuan sa yawa. Pero ang tuyo sa Dios, sa dihang gipadala niya ang iyang bugtong anak mo si Kristo, he came to save the lost. So kita ang nahuhulog sa pagpakasala, kita ang tuyo sa Dios nga luwason nini nga kalibutan. But the owners of the swine, no, katong mga tagiya sa maong nga mga baboy nangahadlok, no? Nga instead nga ila untang dawaton i-welcome si Kristo, ila na lang giabog. Ilang gipalayas. Yes. And learn from this how small value temporal riches are in the estimation of God. He suffers them to be lost, sometimes to disengage us from them through the mercy, sometimes out of justice, to punish us for having acquired or preserved them either by covetousness or injustice. So sahay, ang tao, wala na maghunahuna sa Dios. Nakatumaong tagiya sa mga baboy, instead nga ilang i-welcome, ilahauntang, tanaununta ang positive nga result sa pag-abot ni Kristo dito sa inyong lugar. Ilan hinong giabog si Kristo. So, sa ikaduhang higayon, ang first nga request sa daotang espiritu nga pasudlon sa baboy, gitugutan ni Ginoong Hesus. Ang request sa mga unbelievers nga katong tagiya sa mga pigs nga muhawa si Kristo, wapod mo balibad si Kristo, wapod mo supak si Kristo. So misakay sila pagbalik sa maong bangka o may palayo o may hawa dito sa maong lugar. So muni ang nahitabo, no? Wag yun supakan ni Kristo ang ilang mga request. So in verse 14 to 17, the reaction of the bystanders, unbelievers, nga negative kayo. So those who feed the swine fled and they told it into the city and in the country. No, nanagan sila. No, ilang ipanugilon nga dunay mga dautan nga hitabo dito sa ilahang lugar. So they came to Jesus and saw the one who had been demon possessed and had the legion sitting clothed in his right man mind, and they were afraid, and those who saw it told them how it happened to him and who had been demon possessed and about the swine. So ilang gipanugilon, unsay nitabo sa mga baboy, unsay nitabo sa mga tao nga gipossess sa demonyo. Nga instead katong mga unbelievers nga malipay nga naayo na tong mga tao nga gipossess. Pero wa gid sila malipay kay nganuman ilang giabog si Ginoos. Wala sila malipay sa presensya ni Kristo nga miayo sa maong tao. So ilang giabog si Ginoos. Sa dihang nga sila nangahadlok, sa dihang nga ilang giabog si Kristo, ato makita nga kining maong tao, nagahuna-huna regyud sila sa ilang kaugalingon. Pero atong tanaon, ang resulta, sa dihang nga ang maong tao nga gipusis, giayo na ni Kristo. So kung atong basahon ang verses 18 to 20, the reaction of the man who had been delivered from demons. Unsa man ang reaction sa mong tao. So mga hulagway na to, ang nagkalain-lain ng mga characteristics, ang mga behavior sa mga tao nga gipakita sa dihang miabot si Kristo.
ang gipakita sa giayo ni Kristo nga giposisyon sa demonyo, ang gipakita sa mga tao nga tagiya sa mga baboy, o ang mga reaksyon sa mga tao dito sa Decapolis, o unsa ang ilahang hangyo dito kang Kristo. And when he got into the boat, nasa diyang si Kristo misakay balik dito sa maong bangka kay muhawa na, o ang mga disciples misakay po dito sa maong bangka, miduol ang maong tao nga giayo ni Kristo. So atong mahulagway ang tao na nasa maayong panghunahuna, na siya, instead nga naghubo siya, na gisuluban na siya sa sinina. Og maayo na ang iyang kinaiya. Dili na siya wild. Apan doon na siya request. One request sa usa ka taong nga bago lang giayo, sa usa ka taong nga bago lang na-convert into Christianity, usa ka taong nga bago lang gyud sa pagtuo diha kang Kristo. Unsa may ang request? However, Jesus did not permit him. Unsa man ang iyang hangyo? Nga sa diyang misakay si Jesus, mihangyo siya nga mukuyog kang Ginoong Jesus. Kung kita ka sa maong hulagway o senaryo, dunay tao nga bago lang na-convert, bago lang sa pagtuong, nga mohangyo nga mukuyog na to, kay gusto makakatun pa og dugang. Ang pangutana, ato bakang tugutan? Musugot baka kita nga mukuyog ka na to? Mohangyo nga mukuyog kay magtuon pa og dugang, mahitungod kang Ginoos. Kung kita sa dapit ni Ginoos, tugutan na to o dili? Apan sa dihang mihangyo siya, ang tubag ni Ginoos, nga wagid siya musugot. Instead, miingon si Ginoos, go home to your friends and tell them what great things the Lord has done for you. So inay nga tugutan, iyan ang giingnan nga lumakaw ka, sultihi ang imong mga higala, sultihi ang imong mga pamilya, sultihi ang imong mga silingan, kung unsa ang gibuhat sa Dios kanimo. And how he has had compassion on you. Unsa may gibuhat sa mong tao? May dumili ba siya po? May umisa ka, dili ko musugot mo, kuyog yung kunimo. Wala mga kaigsunan ng mahigalaan. Instead, iyahang gituman o gisugot ang sugo ni Ginoos. Kung atong basahon ang katapusan nga bahin sa maong verse 20. And he had departed and began to proclaim in Decapolis all that Jesus had done for him and all marveled. Uy, wala di siya musupak sa sugo ni Jesus. Nagapasabot mga kaigsunan, mga kagalaan. Ang Dios nasayod kung unsa ang pinakamaayo sa atong kinabuhi. Dili ta usahay sobra ka selfish sa atong kinabuhi. Kaya usahay, ang ato regyong kaugalingon mo ay hunaw-naw na to. Ang ato regyong kaayuhan mo ay personal nga benepisyo, ang interest na to, morog itong gihuna na. Wala ta maghunaw na usahay sa uban. So kini mo tao sa diyan nga gisugo siya ni Kristo, gikomisyon siya ni Kristo nga ayaw lagkuyog na ko. Inay, lumakaw ka og sulti, imantala ang mensahe sa mambalita, ang grasya sa kaluwasan nga imong naangkon karon. O kinigibuhat sa maong tao, misuroy siya sa Decapolis, sa mga napulo ka mga syudad, sa maong region, sa Niagara, o sa Decapolis, o ihang gisulti kung unsa siya pag-iayo o giunsa siya ni Ginoos. Mga kaigsunan o mga kagalaan, ang eksperyensya sa mga tao nagapakita o naghulagway lamang kini sa ato usab nga kinabuhi. Kitang tanan,
makasasala o napusis sa dautang espiritu. Ang good news mga kaigsunan magigilan nga mayabot si Kristo sa atong magkinabuhi. Depende na po sa atong pagpili kung dawato nato si Kristo sa atong kinabuhi. Nga kung atong dawaton lamang si Kristo, ang mga dautang espiritu nga naga-influence ka nato sa pagbuhat o dili maayo. Sa pagbuhat, sukwahi sa kabubuton sa Dios, mawagtang ka na tanan tungod kay hatagan kita o kagawasan. Ang kagawasan nga naangkon sa gipusis sa demonyo, ang kagawasan niya, dili kagawasan sa pagbuhat sa iyang kaugalingon nga desisyon, sa iyang kaugalingon nga gustong buhaton, kundili freedom to obey God. Mga kaigsunan, mga kagalan, ang Diyos naghahatag ka na to o mga tulumanon. Ang Diyos naghahatag ka na to o mga kasuguan. Kasuguan, dili ingon nga kita gilisod-lisod, kundili tulumanon kini tungod kay gihatagan kita o kagawasan sa Diyos. Freedom to obey God. Sa diha nga kita giluwas ni Kristo, kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Ug sa diha nga kita gawas no na freedom nga gihatag sa Dios kanato sa pagka masinugdanon sa Dios. Nagaingon ang Juan 8:36. So if the Son of God, Jesus Christ, sets us free, you will be free and we will be free indeed. So kagawasan sa pagka matinumanon sa kabubuton sa Dios, dili kagawasan sa pagsupak sa kabubuton o sa mga balaod sa Dios. Nagingon sa 1 Juan 4:4. Dear children, you are from God and have overcome them, because greater is He who is in you, greater is He who is in me, and greater is He than He who is in the world. So, mas gamhanan si Kristo, mas gamhanan ang Diyos kaysa mga daotang espiritu. Mas gamhanan si Kristo kaysa kang Satanas nga nag-influence kanato sa pagbuhat o mga dili mayo. Greater is He that is in us. No? Greater, Jesus Christ is greater and most powerful kaysa kang Satanas o sa daotang espiritu. Doon ay awit nga nagkakanayon, greater is He that is in me and than He that is in the world. So, mas gamhanan ang Diyos nga nag-ayo sa maong gipusis sa demonyo, ang Diyos nga naghatag o kaayuhan dili lamang sa physical nga kahimtang sa maong tao, maurapod nga Diyos nga atong gialagaran karon mga kaigsunan. He was told to evangelize, to publish what great things the Lord has done for him. O kini iyang gibuhat o iyang gimantala ang may balita ngadto sa kasyudaran palibot sa maong region. Mga pinalang magigsunan, mga kailan, ang Diyos gusto nga kita mahatagan o kagawasan. Kagawasan sa pagkaulipon sa dautan ng mga binuhatan. O gusto sa Dios nga kita maggawas nun sa pagbuhat o matarong tungod kay gusto sa Dios nga makaangkon kita sa kinabuhing walay katapusan. The Lord wants us to be free. To be free, to give us freedom. And this freedom will lead us to obey the will of the Lord our God. So nini nga kabuntagon o mga dapit sa kauduhon mga kaigsunan o mga higalan,
atong hangyon ng Dios nga mo ang mupuyo sa atong kinabuhi. Nga dili niya tugutan ang mga datang influence, ang mga datang espiritu, nga mo'y mupusis, mo invade sa atong kinabuhi, o mo'y mudominate sa atong kinabuhi. Kung dili, tugutan na to, nga ang espiritu sa Dios mo amugiya sa atong kinabuhi, aron kita mahimong gawas nun sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, aron kita makaangkon, then totally, and finally, makaangkon ta sa kinabuhing walang katapusan, ngayon ibalik sa Dios, kita makaingon nga salamat sa Dios kay nga naman kita nakaangkon sa tinudanay nga kaluwasan, kaluwasan nga wala nay katapusan. Atong iduko atong maulo alang sa pagampo. O Dios, nininta na sa kabuntagon sa adlaw papahulay. Salamat nga among natun-an ang kasinatian sa gipuses na influence sa dautang espiritu. O kini imong giayo o hinaot nga kun ang dautang espiritu gusto nga mo influence usab, mo invade usab sa among mga kinabuhi kay gusto niyang dauton ang among kinabuhi o kami iyang linglahon sa pagsunod sa iyahang madautan nga mga plano sa among kinabuhi. Tuguti, ayaw siya tuguti o Dios, kundi tuguti ang muhang espiritu, mo'y mo dominate, mo'y magagiya sa among kinabuhi, aron kami magasunod sa imong kabubuton, o kami mahimong magmadaugon sa among kausa, sa among pag-alagad diha kanimo. Panalangin ni kaming tanan, nining kaudon, panalangin ni ang among mga kaigsunan, ang among mga kaigalaan, nga naka naminaw karon sa online, hinaut nga kaming tanan, imuhang giyahan sa pagkinabuhi nga matinumanon o masinulundon diha sa imong kabubuton. Kay kinaya mo gisaling ginatugyan, tungod sa ngalan ni Jesus, nga among Dios higala ug manduluwas. Amen. Simba umuabot kanimo ang pagsulay ipadayon ba nimo ang pag-alaga umuagda kanimo ang panulay sa nai kanin.
Kapota, among gikalipay o Dios ang mensahe ni ining taknaa samtang kami nagapatalanghog kini nakadugang kaligion sa mga pagtuo diha kanimo Ginoo ang tanan samtang amo ang kini pagabuhaton sa mga mensahe nga namo napatalinghogan unta mapayabot usab namo nga naa sa ubang katawhan nga wala pa diha sa imong sabakan Ginoo. Ninintak na amuang ibalik ang paghimaya ug pagpasalamat diha kanimo Dios sa ngalan ni Jesus among Ginoo personal man luwas. Amen.